Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong supay sa atong drama. Bisan unsa ka pa kadautan. Kung mag-ampo ka lang, og mga ipasaylo si mo mga sa dunggon kagihapon sa Ginoo. Kay nagpalansang siya sa krus tungod datong mga makasasa. Ha? Uy, mura magkagmadring pamation anak day Jessa. Jisa! Shh! Ay, napagsabang. Kay doon na lang ang tingog ni Alex. Panuway yun ang bana ni mo eh. Mura gani siyang ang killer sa sining akong nakitaan. Shh! Ay, nakipagsaba. Mamati ka lang ka sa kasika sa ibabaw. Ikaw good. Pero, igo lang kumipahungaw sa akong karakot anang bana ni mo. Carla, mag-ampo lang sab. Nga mabalik na din sa isna si Andrew. Tio! Tio Binoy! Ay, Dong Andrew! Ay, salamat nga luwas kayo, Dong. Kumusta man yung lakaw dito sa Mindanao, ha? Giswerte ko, Tio. Pero, gidi malas ang kauban kong demonyo. Usa? Uy, nga naman. Tungod kay... gisukat pa yung mga rebelde sa dapit nga among giatuan. Maong, nakabalik na ko din eh. Nagdali ko likay sa mga rebelde. Pero sa bahis nga Rofo, napusilan sa mga rebelde. Maong, ako siya nabiyaan dito sa kakawyan. Oo ba? Tod, wala ba ginagsamok-samok din eh, Tio? Wa na, Dong, wa na. Tio, kinala ko na makuha si Carla. Dito siya namutangan karon. Usa? Tod, mula ko sa isla karon. Pusa, ikaw na bahala sa opisina. Sige, Andrew. Sige, Tio. Di ko nasultias, Tio, binoybahan sa kulakaw. Nga may diamante ko nakuha gikan sa ilawom sa sumbuhan sa shotgun ni Rufo. Mula sa lang ko sa prisuhan ni Rufo kang Carla. Jasa! Di lagi ka makalikay na ko, nay! Busa pakita na lang na ko! Ay kadlok na ko kay imo kong bana! Sige na, Jessa! Pakita na! Kinahanglan madakpan akong parik si Jessa. Una mo abot din ni Sandro. Mula hos lang ko sunahan. Carla, wa na may saba sa ibabaw. Dinilang ka. Kay akong nilion ang imong panas ipapaw. Kinamingaw naman. Ayaw. Ayaw, Carla. Nga napungan mo ko ni mo. Dili ba mo kumpiyansa ta ni Alex? Kay maro kinatawa na. Di na kita maglangas din ni ilahom sa gahong. Ay, ikaw good. Mamati lang una ta sa mga kasi. Jessa, taod-taod naman ta din sa ilam sa gahong. Maayo tingaling ato na lang liion ang ipapaw. Ikaw, pero pag-amping lang away makakita ni mo, ha? Ay natural, mag-amping gid ko. Aron makakita pa ko sa akong crush nga si Sir Andrew. Ha? Na-crush ka ni Andrew? Oo, uy. Mutugan na lang gyud ko nimo tinuod din akong gipati. Aron mawa ning atong kalaay pa. Apin mo, ako day Jessa no. GRO gyud ko. Ha? Oh, habi daw. Misiga na imong mata no. Dili ka makatuo nga bisan ingon ko ini. Gihatagan pag ko gigayon ni Sir Andrew nga mo trabaho og limpyo nga trabaho. Og dili ang pagbaligya sa dungog. Ha? Wa man. Ay nalang pamakak uy. Klaro kaayo sa imong tinan-uwan. Pero bahala ka kung dili ka mutuo. Pero GRO ko. Nahimo na akong customer si Sir Andrew. Unya, iya kong gidasa o sa kamotel.
nagkarelasyon kiday mo. Uy, relasyon ko taon. Nga iya ramang kong gida sa motel. Aron doon nalay mamati sa iyang ipabuhagay. Unsa? Ay, nabuntagan in taon mig istorya bahin siyang kinabuhi. O dito sa motel, nataw ang iyang negosyo. Mauna. Nya, so kan adto. Iyan akong gipaundang sa club. O sa akong pagka-GRO. Aron tabangan ako siya sa nauna-unaan niyang negosyo. Mauna ang M&J nga sapatusan. Ha? Unya, milapas sa akong alimpo ang akong pagdayeg ni Sir Andrew na itong higayuna. Mao ginay tinuod, true, gina true. Kay, apinin mo, wa man ganit siya muhikap na ako. Bisa na lang sa akong kamot. Aw, abot lang sa kaha, basi gihugawan lang siya na ako, kay GR ugod ko. Mao din ay nahitabo, Carla. Muling, mao ginay nahitabo. Mao nga. Oh, na-crush ko niya. Kay kung doon ay kinabuhi, uman ining kinabuhi nangandoy ko nga ako ang mahimong leading lady sa kinabuhi ni Sir Andrew. Kung mao na, in love day ka ni Andrew? In love mo lang? Kung doon na pa ilaimpong lapaw anang in love, mao na gina ang akong gibati para ni Sir Andrew. Pero, ako na lang nang gidawat-daan akong kapakyasan, uy. Kay managlahi bayang among kalibutan. Pero, laway din gina ko mapungan. Makilig magikuha ng Sir Andrew, uy. Pero, gutom na lang kita ang kusdam guday. Faet, Mao ba, Carla? maog yun. Uy, sige, di na ka. Kay, katkaton una na ako sa ipapaw ining kahong. Kung wa na magyud si Alex. Carla, paghinay ha? Oh, Jessa, ayaw ka bala ka. Anad kong kinat-katay sa amo. JR, salamat nga wakit ka maglangas, anak ha. Nahadlo ka sapno. Sorry, anak. Pero kinahanglang maglikay na kita ni Alex. Di na ko gusto nga magbuwag pa ta. Oh, hay naman si Carla. Wala naman siya sa ibabaw. Ay, salamat. Wala ko'y tao ining dapita. Gigutom naman sad ko eh. Dami. Dili man kaha ang pusil ni Alex ang among kamatyan ini. Ang kagutom man kaha. Dali ra ba kayong kumagutman da? Nya dili sa kumay mo magutman, kadali kong malipog. Ay, mangita kong makaon, uy. Nini ko subuligan kay ni Rufo. Mingaw man apalibot ini. Naipultahan. Hinayin ko nag-apply. Magkapusil ang ko karon. Kung doon ay bubabag sa kong pagluwas kang Carla. Nini ko sa tubagan sa pultahan ng butika. Mingaw man sa suot. Ablihan ko ni. Wait, tao kining suot sa butika. Kung mo na, giilad ako ni Rofo. May pipila kabutang din eh. Unsa man ang pisik ang nagbitay? May sandal sa ubos. Sandal kini sa babae. Kung mauna, dinhigad si Carlo. Pero, hain naman siya. Carlo! Carlo! Huwag din si Carlo. Huwag siya. Huwag ko lang mahiboy din. Mubalik na ko sa isa. Ngit kita kayo si babaw. Hay naman ka ni si Carla. Hustakit si Andrew. Gamit kina ko karon kining flashlight nga gihikot sa kong kilid. Oh. Anak,
Gigutom ka na? Wala mo na igata si JR. Sa mga kong buhatan ini. JR, anak. Ay, pag-ila ka. Ay, anak, malukoy taon ka. Mabatian ka ni Alex. Hilom na, anak. Hilom na. Ginoo ko, masakpan na kita inina ni Alex kung dili ka mo hilom. Hilom na, anak. May kay makabarog-barog sa ko din ilham sa kahong. Lam-lam ka na ini. JR, anak. Anak, maluhay taon ka. Hilom na, anak. Hilom na yung taon. May mga tunog sa ibabaw. Shhh! Hilom na, anak. Ayaw pagsapa. Ginoo ko, hindi makita siya mo hilom. JR, anak, maluhay ka. Hilom na taon. Hilom na yung taon, anak. Hilom na. Yan ang mga tunog. Jessa, paano na si JR? Carla, salamat ka niya ka na. Wala ugod. Jessa, kinala mo yun si JR. Kaya bisag gabiing dako, nangita sila si Alex ug bukoy nato. Sa, Niya gidadaan ako siya gatas. Patot siya na. salamat, Carla. Salamat ka nagkahuna-una ka ini. JR, anak. Hilom na. Sige na, anak. Di na, ha? Oh, niya, anak ko. Ako yaya nang imong anak sa dito pa na ni Sir Andrew, no? Busa na ibawag yung kus oras nga tingkaon, anak. Ug sa batasan, anak. Paitay na nga tong kahimtang, Carla. Na, bintahan na lang ni. Kaysa tuwa pa ta sa mga kamot ni Alex. Kay mo piti man na yun ta dito kung masipyat tagtabi. Mas palabihon pa na ako nga mag-anto sa kagutom kaysa makikuuban ni Alex. Hala, wag gid ay kay gugma ni Alex, Jessa. Sukad pa sa sinugdaanan nga wala ko'y gusto niya, Carla. Napugos na kong pakasal niya kay... Kay unsa? Wa. Kinahanglang musugot ka nga pangasawo ni Sir Alex, Jessa. Kay mabdos ka na. Pero wa ko magagusto bisag kamay anak niya, ma. Ay, wa. Kanang gugma matudluan na kung daghan kag kwarta. Di pa ka anak. Siya na mi offer og maayong kaugmaon na ng imong anak. Bisan kundi na ni anak. Pero ma, wala gito'y gusto niya. Bogo ka man ka, ha? Gamitan ang utok mo, Jessa. Gipaangkan ka nas demonyong rapist. Unya magpa-cute-cute ka pa diha. Wa na'y mo punit ni mong laing lalaki, Jessa, oy. Kay salin ka na sa rape. Busa, sugot na lang nga pangasawon ka ni Sir Alex aron automatic ang maray na. Oh, kalawam gud ato pagpangupawa gud. May nahinamdaman lang ko. May mo bag imong i-share na ko? Kay, wa magitay lingaw din eh. Magtabi na lang ta. Pero samtang magtabi ta, magkaon-kaon sa ta. Usa lang dani mo. Ay, pagkaon good. Mga chichirya dito sa payag. Akong gikawat. Niya pag yung mga sardinas. Unsa, nangawat ka sa payag? Oo. Emergency na ni Jessa. Kinahanglang magminarunong na ta. Wa pa sa din ako kawata ba? Kay ikaw may gipalitan ini ni Sir Andrew. Hi. Kun ako pala ang taong sa imong dapit, no? Misakan ako sa langit sa kalami sa akong gipati, day. Hilom di, Carla, uy. Laliman ka? Nga murag, ikaw ra may naa sa sud sa utok ni Sir Andrew? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!